So hi guys, good morning everybody. So mangkuan ta guys, magmukbang ta og mango. Ano? Nahinog na guys ang mangga. So gitaguan ni natong mga 1 year kapin. So tapos natay asukal unya naputay asin para kung gusto mong asin sa dato no. So i-try nato ning asukar first ang asukar ato i-try kay ilami mga asukar siguro para makakaon tag tarong jud pa. Mangga gud guys kay medyo aslom pa. Masawa yan. Gusto nga na to sa akin. Asin. So, ang asin guys, lambi sad siya pero mas bet na ko ang asukar para tamis-tamis siya. Kaya ang asin manggod makuan jud ni mga mangga gid mong gikaon kay medyo aslong gid siya. So kining asukar guys magkapawala man isa kuan sa kaaslom sa imong gikaon, so magkini lang ato no. Mamaya. Hinog na. Mga anta guys, o mangga guys. Pasaw-sawa ko guys. Ay, may sukar o kuan. Sukal. Mix. Dami yung punto pero Kaya po yung mga ulit dire guys, umangga guys, ay napalibutan ko. Tara guys. Hi guys. Welcome to my vlog. Asin guys. Mapurmain mo na kung asin yung may kuha na ng Hawaiian. Higid siya. Asukar lang. Or toyo nga na asukar. Half lang kayo. I-half lang niya ko nung iyang naong guys. Kaya dako po na naong. So lamay na ikaon guys. Kaya daghan nami guys no. More than 1. More than 3. Pesa? Ambe. Ambe dong. Lami kayo mga idol no? Mga idol. Hello. Hello. Dapat guys.
Saba. Kaon lang. Sig saba. Maulit po mangga guys, no? So, po hinog-hinog na guys. Ugma na po nino. Di lang natulungan nun kay tingalig magka-giti-ay ta. Magka-giti-ay ta guys. Namatay. Magkamang-kamang na po ta guys, no? Dagan na ba mo comments diya guys? Comments. Comment diya ay. So, man akong kauban po mo bara man. Dagan na ba mo comment na guys? Sina po tagkaog mangga ko no? Mao na magka-giti-ay. Siyempre, lamay kayong mangga. Ikaw ko no. Maglaway ka ni. Kaon ka? Pagpalit. Pagpalit. 34 raning tulo ka buk guys. Way ka palit. Pangawan silingan. Doon sa unahan. Natay nakitaan. So, hantingon na to guys. Pinapabasa siya ng guro, pero sabi niya sumasayaw ang mga leper. Dilo na po dahil guys, oh. Sugma. Sugma na yan nato. Mukmangon na po. Yan. Lami kayo guys. Pero ang asin guys, bata po. Intra po ng bata guys. Kuno, Bahalag magagiti ay ta guys. Lamoy. Mintras bata pa. Pag asin try. Lamis sa di siyang kuan guys kanang panit. Panit. Testing yung panit. Singa? May chungan siya guys. Lamia eh. Naricheton. Daga na to plato guys. Sumurot ta guys, di lang may magpalabig ka on diri ka. Wala pang ugma. Nay, nagurilas te? Nice. Perting nice ah. Hi. Welcome to my... Dagana na mo diri guys. Mga hangul. Ningon na magkagiti ay lagi mo. Hi. No. Kana. No. Ay babe, dali be. Dol. No? Yes to asukal, no to mangga. Sukal lang imo, sukal. Wala to guys, out na ko guys. Yan na lang kay. Delikado tong listong. Hadlok siya magkagiti ay guys. Tuara. Mara. Tama na be. Tama na, magkagiti ay mo. Susning kamuta. Ang hawa na sila guys. So, ato na ni guys no. May po nang hawa sila guys no. Tara ato na lang no. Kaya kita rin magkagiti ay. Mama, hi! Hi! Okay, uy! Nami? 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 Aslom? Masaya na ako sa aslom. Ano? So guys, humanata sa langka guys. So na po iniabot nga grasya guys oh. Be. Kaya guys. Sinagoylas guys. Sinagoylas na po ta guys. Kayo man naman ta sa mangga. So sinagoylas na po. So hab-hab na po tirada. Gamitan ni natog kuan asin. Ay, dapat tubig madam oh. Ito tubig, tambal hati ay. Buang mama na. Buang? Bag na. Kamu tuh. Kang. Pink.
Mm. Suka ang tubig. Patay ko Maya. Hmm? Grabe. Ayan eh. Hi guys. I'm here guys. Nakoy bangs guys. Mami. Mm. Liso guys. Liwa ang liso guys ha. Lago. Nakungka ka. Ay, paku. Away, magkaay. Ay, pang-away. Grabe pag-asin, guys. So that's it. Thank you for watching. Bye-bye. See you in my next video. Don't forget to follow, like, and share. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, makulit. Uy. Bye-bye, sadali. Bye-bye, makulit. Yeah, thank you for watching.